Mga hapon sa tanan, asab mi no, kami doon ni Papang dire. Dire ka tanaw pang para tsada kayo. Kung dire ka mo tanaw, focus kayo na ito. So lami kayong paano hapon rin no kay may tingdaran lami kayang hapon rin kay medyo maing panahon ba? Gila ni Mawis Pusay. Awal tugod, pinatukad daw ng akala tugod. Oh, gani may na. Pang, kumusta ang kinabuhi sa imong kuan pang? Sa imong okay ra. ana naman ba atubang naman? Pwede pod. Anyari Pusay. Abil Diri kasi ko to. Ayo. Lagay Ano bang kumusta ang imong kinabuhi sa kabaguhan nimo? Nga kuan nagbag-o na ka. Tama lang jud ko nga nagbag-o na yung kagit. Napatsagan gyud ako ang kinabuhi sadyang niyata ko gigayo sa ubalyon nga mobago. Kay sa muna ngit-ngit paspati sa akong kinabuhi gyud. Wala gyud yatag maya sa akong kinabuhi gyud ang mga butang nga labi ng pagwisyo. Wala gyud napadulong ako kinabi sa mayo kundi naabot ko sa laot. Pero karon niyata ko gigayon nga bago na ako galingon. Manang karon naningkamot ko adlaw-adlaw nga di na ko mabalik sa akong kinabang sa una. Kay grabe gyud ang nagyan ako tungod sa probinsya. Okay. Ato nang nabati ang usa ka papang no nga istorya ni share siya kabahin sa iyang experience sa bisyo nga karon nagbag-o na taon siya no. Kay dili good ang ayan, dili minus ang Sada kaya to video, Chad. minus kayo Sada ang kwan kaning bisyoso nga tao no. Gadugang ra problema sa komunidad. Ikaw bang kumusta imong pagpuyo sa imong kabag-uhan? Okay kayo, rag na nakuha yung mga problema gamay ba? Okay, maraming salamat. At least madungog ninyo no nga ang word nga nagbag-o. So dra ta mo sugod haron ang atong kinabuhi mo lambo no. So daghan kayong salamat pang kay mong answer nga mabara pero lalong gag meaning ba. Pats ikaw Pats. Ano ato interview ni? Pats, kumusta ang imong kabaguhan sa pagpuyo sa imong kinabuhi ron? Kabalo mong ko nga nagbag-o na gyud ka. Okay kayo ganan. Grateful kayo ba nya upside kayo sa una nga layo pa sa bisyo ba. Pagka halos tanang may tabo puro positive. Diri ka tanaw. Kung na may problema, dili na pareho sa una nga gubot kayo ang una-una ba. Karon upside kayo din. Nalipay ko nga na ako sa ini karon. Tsaka ko'y kabaguanan sa kinabuhi. Alright, daghan kayong salamat pang ha. Pang at least nakatubag ko ka sa mayong tubag no. Sa imong kabaguhan. Kining bagong abot atong interview ni. Art. Bungards. Kumusta ka sa imong pagpuyo sa imong kabaguhan? Kabalo man gyud ko nga nagbag-o namang gyud ka. Kumusta? Karon sa pagbago na ako 100% ko na malipayon. Tawhay, walay kubot, walay sabot. Tawhay ang panginabuhi na limpyo. Okay, alright. Ayan, salamat, Bongers. So, nabati na ninyo no ang mga answer nga simple lang pero mao to ang mga tubag sa pagpuyo sa kinabuhing matarong, kinabuhing matinud-anon. So, matinud-anon no. So, at least ang usa ka bisuso nga tawo nagbag-o na gyud sama namo no. Aduna na yung mga kabaguhan. Pasalamat ta sa Ginoo ana no. Dili nato nataguan kung dili ta salamat. Og ipang-ambit sa uban haron ma-inspire sila nga magbago po silang kinabuhi. Maraming salamat mga papang din na. Ato ba tanan. Bye bye, salamat. Kana mo yung lamig kay. Kana mo lamig kay nga puso. All right.